Maayong udto sa inyong tanan mga kaigsunan, mga kaigalaan ug atong tapuson ang atong serye nining udto sa atong pagtuon sa pagkabulahan o ining serye nato sa Beatitude sa Matthew Kapitulo 5 ug unta sa magatakop kita niining serye dili kita magatakop sa atong pagpamalandong kundi kanunay nato ning pamalandungan sa atong kasing-kasing aron di lang kita manugpamati kundi tagabuhat man, taga-aplikar sa pulong sa Ginoo. So sa makausa akong basahon ang Matthew 5:1 hangtod sa 12. Sa dihang nakita ni Jesus ang daghang mga tao, mitunga siya sa bukid ug milingkod didto. Miduol kaniya ang mga tinun-an ug gituduan niya sila. Mingon siya, bulahan ang mga tao nga nagaila nga nagkulang sila sa Dios kay sakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan ang mga nagamasulubon kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mga mapainubsanon kay mahimong ila ang kalibutan. Bulahan ang mga tao nga naninguha gayud sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Kay tabangan sila sa Dios sa pagtuman ni anak na tinguha. Bulahan ang mga maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang mga tao nga hindo o kasing-kasing kay makita nila ang Dios. Bulahan ang mga tao nga nagapatunhay sa kalinaw kay pagatawgon sila nga mga anak sa Dios. Bulahan ang mga tao nga ginalutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay sakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kung tungod sa inyong pagsunod kanako tamayon kamo, lutuson ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Mauusab kini ang ilang gibuhat kiniadto sa mga propeta. Busa paglipay kayod kamo kay dako ang ganti nga inyong madawat didto sa langit. Dinhi kita mo takop sa bersikulo 10 hangtod sa 12. Mao ni ang katapusan nga pagkabulahan nga wali ni Ginoong Kristo dinhi sa Mateo Kapitulo 5. Aduna gyoy dakong diferensya iniining bulahan sa paglutos kung atong ikumparar ni sa unang 7 nga atong natun-an. O kini nga nga diferensya makita nato nga kini ang naga murabag mo patigbabaw or mao ni atong makita nga murag mao ni ang pinaka-importante. Kini ang pinaka supreme important sa simbahan sa nga papahimagno o gitudlo ni Ginoong Kristo. Mao ni nga sulti kini o giwali ni Ginoong Kristo sa katapusan mo ni ang kung atong batunan o atong mahinumduman, no? Kini ang katapusan. Unsa man nato paghibaw nga kini importante gyud kayo tungod kay sa bersikulo 10 hangtod sa 12 mao ra ni ang pagkabulahan nga gibalik-balik. Sa bersikulo 10 gisulti na ni, sa bersikulo 11 ug sa bersikulo 12 bulahan ang ginalutos. Ikaduha, may bal-an nato kini nga kini importante gyud kaayo tungod kay ang pagsulti niya diha sa bersikulo 11 ang iyang giingon dinha nga bulahan kamo tungod sa inyong pagsunod kanako, tamayon kamo, lutuson ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Sa original ini singular dili ni bulahan kamo nga ang kamo sa bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 9 ang kamo ana plural kamong tanan, pero dinhi sa bersikulo 11 bulahan ikaw ang kamo dinhi singular ni murag ikaw gitumbok ang usa ka tawo, dili ni daghan kundi singular. Unya ikatulo nga importante gyud ni kay sa ako nagingon gibalik-balik ini or dili ini nga kausalang sulti o naa pa gyud sa katapusan. Okay? So ang tulo nga magpamatuod ni balik-balik unya singular ang gitumong niya kita gyud matag usa kanato unya
Ang ikatulo, gi-reserve gyud ni sa katapusan. Mura mo iningon nga the best is reserved for last. Mura bang ang katapusan nga pinakaimportante ginareserba sa pinakaulhig yun. So bulahan ang ginalutos, unsa man ang paglutos, persecute, unsa man na ang kahulugan na. Ang original anak nga pulong naga kahulugan nga gilagas to pursue, ginalagas pareha sa usa ka mananap nga magtutukob nga galagas siya sa usa ka turkbon aron iya dakpon aron iya kanon. Mao ni ang kahulugan nini. To harass, mura bag maski saan ga panago, maski diin mo adto ginaadtuan gyud aron harason iya yung lutuson. Mo na ang kahulugan ani, mo na ang paglutos yung ginaluto di ka lunan. So siguro sa hunahuna sa mga skriba o sa mga parisiyo o sa mga supak o mga dili nakadawat ni Ginoong Kristo, kini nga pagtudlo, kini nga pagkabulahan, murag nonsense, murag katawanan ba? Mura bag binuang. Nonsense, binuang. Ngano man, tungod kay di man guni masulod sa normal nga pangunhuna sa tawo. Unsaon ba pagkabulahan sa katawo nga gilutos, ga nakaangkon og kasakit o kalisod. Ang pangunahuna sa tawo, yun naay panghitabo sa kinabuhi ni Pablo nga sa dihang lalunod ang iyang gisakyan nga barko diya sa mga binuhatan, Kapitulo 28. Ako ni basahon kay mao ni ang pangunahuna sa tawo nga normal or natural nga pangunahuna. Acts o mga binuhatan 28:3 hangtod sa 4. Naghakot si Pablo og usa ka bugkos nga kahoy pagsugnod. Apan pagbutang niya sa kahoy sa kalayo, kalit nga migawas ang malalang bitin gikan sa mga sugnod tungod sa kainit sa kalayo. No duman nato ni nga kini nga experience ni Pablo na lunod iyang barko niya naa sila sa isla o naghaling si Pablo o kayo, o kalayo no. Unya padayon ko pagbasa og gipaak ang iyang kamot sa bitin. Pagkakita sa mga lumulupyo didto sa bitin nga nagbitay sa kamot ni Pablo, miingon sila, sigurado gayud nga kriminal kining tawhana. Nakalingkawas siya sa dagat apan dili gayud motugot ang Dios sa hustisya nga mabuhi pa siya. Kana bang ingon nato nga karma ba kana bang o kung maayo pa ning tawhana di na pa ako bitin tungod kay dautan maning tawhana na nakalingkawas siya sa lunod. Wa si malumos pero di sa kalingkawas sa pagpaak sa bitin, mamatay siya. Karma. Unsa may pagkabulahan sa tao nga paglutuson, buting non nga gikarma na siya. Dautan lang ang iyang ginahimo mo na nga balusan po siya og dautan. Way maayo nga may tabo sa tawo nga ginalutos. Ug diha po sa Juan 9:1 ug 2 ato makita ang unsa ang pangunahuna sa tawo. Gikan ni sa mga apostoles nga pangutana. Samtang naglakaw sila si Jesus, may nakita silang tao nga butah sukad pa sa iyang pagkatao. Karon gipangutana si Jesus sa iyang mga tinun-an. Magtutudlo, kang kinsa bang sala nga natawo siya nga butah? Iya bang sala o iyang mga ginikanan? Kana bang manghunahuna ta nga o kay tao kana nga tao may kapansanan daghan suro nagsa o kana nga tao na aksidente kana nga tao nakayagom o katalagman daghan suro nagsa muna atong pangunahuna or normal nga pangunahuna sa tao. Pero sa ingon ni Jesucristo dili siya nakasala o ang iyang ginikanan para nahimo siyang buta para matuman para mahimaya ang Ginoo. So ako lang gihulagway sa inyo nga ang pangunahuna siguro sa mga eskriba o sa mga parisiyo o sa mga supak ni Ginoong Kristo ingon ana binuang man nga ang lutuson bulahan na noon kay dili gyud na mo logical o dili ba natural o dili ba
mauna ang normal nga pangunahuna sa tao. Ang dagan sa pag-unahuna sa tao. Kaya hinumduman nato, sa ako nang ginatudlo niya itong miyagi mga adlaw na ang mga skriba, mga parisiyo, mga sadusiyo, mga religious leaders, ang ilang ginapaabot, misiya nga tabang nila nga makalingkawas sila sa pag-ulipon sa mga Romano. Misiya nga mulingkod sa trono ni David. Misiya nga may gahom, may army, may gahom siya nga palagputo niya ang pamunuan sa mga Romano. Mao na ilang gi-ekspektar nga buntugon niya ang empire ni Caesar, ang gingharian ni Caesar. Pero sa pag-abot ni Ginoong Kristo, di man na mao ang iyang ginatudlo. Kay ingon man niya, ang akong gingharian dili man dinhi sa yuta. Ang akong gingharian dili dinhi sa yuta, kundi ako maghahari sa inyong mga kasing-kasing. Na mauni nga di kini dali masabtan sa mga tao sa panahon nga giwali kini ni Kristo. Pero sa ato nang ingon tungod kay nagsugod man ta sa bersikulo 3 gikan sa pag angkon nato nga wala-wala kita sa Ginoo hangtod nga moabot kita niining ang murag hagdanan man no, progression man ni. Kita nga mga anak sa Ginoo, kita nga mga linuwas o nakaila sa Dios, nakasabot ani or makasabot ani. Unya, usa pa gyud nga idugang ko nga obserbasyon nga bulahan ang ginalutos sa pagkamatarong. Kini importante kayo sa pagkamatarong. Buting nun nga ang iyang gitudlo kanato, ang gitudlo ni Ginoong Kristo kanato nga mag-antos kita o lutuson kita tungod kay naghimo kitang matarong kanang pagka poor in spirit. Lutuson kita tungod sa atong pagkamapainusanon, sa atong pagkamaluluyon, sa atong nga mga maayong binuhatan. Kana nga mga attitude o kana nga mga kinaugalian, sukwahi na sa pagtudlo sa mga Romano. Kaya mga Romano, para sa ila, ang pinakanindot nga kinaiya o kinaugalian, kanang isog ka, kanang doon na kay gahom, kanang kay balo ka mo ulipon o mag-api sa mga isig katao. Wa sa ilang bokabularyo ng pagpaubos. Wa na sa ilang bokabularyo nga ikaw mapainubsanon o ikaw malumo o kasing-kasing. Pero sa ato nang natun-an, si Kristo Jesus nagatudlo ka nato nga mauni ang katudloanan sa gingharian sa Dios. Sukwahi sa ginatudlo sa kalibutanon o kalibutanon nga mga pagpanudlo. Ang ginatudlo ni Ginoong Kristo dili gyud pariha sa pagtudlo o sa mga values o sa unsa may mga importante dinhi sa kalibutan. Para sa kalibutan, magmalipayon ka kung sundo nimo ang kailibgon sa imong unod, di ba? Kung makahimo ka kung sa imong gusto nga papakasala, magpatuyang mo na ginatudlo sa kalibutan. Pero sa kay Kristo Jesus dili, righteousness, pagkamatarong. Mao na nga ningan si Ginoong Kristo aron iyang bag-uhon ang kalibutan. Imo pa siya, he is going to turn the world upside down. Bag-uhon, mabaliktad ang kalibutan, pinaagi sa kinabuhi nga ginabaylo ni Ginoong Kristo, di ba? Naton tamaw na nahitabo sa imong kinabuhi nga murag gibaliktad ang kalibutan nimo. Sa una, gusto kang magpakasala, gusto kang mulunang sa pagpasala o mo enjoy sa pagpasala, pero karon diha ka na sa pagkamatarong, di naka mo enjoy ng magbutang kay nga ano man tungod kay nakaila ka na sa Ginoo pinaagi ni Kristo. So mo nang sikreto ang pagkamatarong for righteousness sake. Kung tanaw na to sa bersikulo 10 o sa bersikulo 11, kay din sa bersikulo 11 giingon din nga
nga bulahan kamo tungod sa inyong pagsunod kanako, tamayon kamo, lutuson ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Di kita ginalutos tungod kay naghimo tag mga butang nga sala, nga butang nga tinunto, mga butang nga dautan, di ba? Di kita ginalutos tungod niya ng mga butang, kundi ginalutos ang usa ka Kristohanon pinaagis paghimog maayo. Mao na giingon ni Jesus Kristo nga bulahan. Kay nga naman, tungod kay si Kristo mismo nagapahimagdo kanato nga kung musunod ta niya ang mga nasilag o nasuko kaniya, masuko pod sa iyang sumulunod. Basahon ko sa Juan 15:18-20. Juan 15:18-20. Mingon pagayod si Jesus, kung gikasilagan kamo sa mga tao sa kalibutan, ayaw kamo katingala. Tungod kay nahibalo kamo nga ako mao ang una nilang gikasilagan. Kung sama kamo sa mga tao sa kalibutan, higugmaon nila kamo. Apan gikasilagan nila kamo tungod kay dili nila kamo kauban. Kung dili gipili ko kamo gikan kanila. Hinumdumi ninyo ang akong gisulti kaninyo nga walay sulugoon nga labaw sa iyang agalon. Busa, kung gilutos nila ako, lutuson usab nila kamo. O kung tumanon nila ang akong pulong, tumanon usab nila ang inyong pulong. Mao ni ang pagpahimagno ni Hesus Kristo sa imong gitutunan ug kanato. Mao ni nga realidad ni kamatuoran ni atong dawaton ning kalibutan na. Kini ang kalibutan murag batag nagbugsay supak sa supak sa tao ba. Murag nagbugsay kita sa sakayan kay ang kalibutan sunod sila sa paghunas kita or sa kanabang gapaanod sila sa suba, kita gasungsong kita sa anod, gasungsong kita sa agos sa tubig. Sukwahi mo ning ginatulo ni Jesus Kristo nga kung gilutos kamo ninduman ninyo nga una sa tanan ako ang ilang gikasilagan dili kamo. Nahimo kita nga nahimong bahin kita sa kay Kristo. Kay mailhan nga bahin na kita ni Kristo. Kay gikasilagan niya si Kristo, ang masakop ni Kristo ila po sa nga gikasilagan. Maunang kamatuoran mga igsoon. Doon na po giingon si Pablo nga importante ni kaayo batunan nato ni ikaduhang Timoteo 3:12. Ang tinuod ang tanan nga gustong magkinabuhi nga Dios nun, isip sumsunod ni Kristo Jesus, makasinati gayud sa mga paglutos. Kung magkinabuhi kita nga Dios nun, makaangkon kita og makasinati kita og paglutos. Gitudlo ni Apostol Pablo bisan sa iyang sa iyang missionary journey nga nagbisita siya sa mga lugar ug nagsangyaw ug nagpalig-on sa mga Kristohanon sa iyang pagbisita din sa iyang mga missionary journeys. Diha sa mga binuhatan 14:22, iyang giingon dinhi gipalig-on nila ang mga magtutuo ug gidasig nga magpadayon gayud sa ilang pagtuo. Mingon usab sila sa mga magtutuo, daghang kalisdanan ang atong kinahanglan maagian sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Gani, nag-ingon gani si Kristo nga sulod kamo o diha kamo moagi sa piot, lisod, batuon nga mga dalan ngadto sa pagkinabuhi. Kay kung dili mo sa sangkad o piskay, padim nindot, di ka mapandol, pero kini sangkad nga dalan, kini nga dalan paingon ngadto sa kadaglagan. Subot ingnon nga kung kita naa ni Kristo, andam gyud kita mo sa gubang nining mga realidad. Kay ingon pa, kung kita magkinabuhi nga Dios nun, naay daghan di ay nga di gusto sa atong kinabuhi. Kung kita magkinabuhi nga Dios nun. So makabalo kita tungod kay kanang di gusto
gusto nga magpadayon silang papakasala. Dili mahimo nga magustuhan nila ang kinabuhi mo tungod kay ikaw ug ako kung nagkinabuhi ita nga Dios nun, murtag miidlak ning kalibutan na bilang mga ilaw ba, mga suga. Ug kanang mga naghimong mga kangit-ngit, di na ba gusto na masidlakan kay sa kay mahayagan ang ilang kinabuhi. Mo na nga di sila ganahan gyud na ang mga Kristohanon tungod kay murag badlong kita, murag batag ang atong pagkasuga ning kalibutan murag nakahimo nga rebuke badlong sa ila ba. Bisag wa kay gisulti, wa kay himuong dautan, di lang gyud sila ganahan tungod kay gusto nila ang dautan unya nakita nila nga imong kinabuhi nga Dios nun sabdong or badlong or rebuke sa iyang kinabuhi. Mao na ang kamatuoran mga igsoon nga di gyud ganahan ang kalibutan sa ato. Amo na nga naay persecution. Wala may laing pagtuluhan ning kalibutan bisag unsa nga pagtuluhan, religious man or politika nga sa historya gikan pa sa una hangtod karon nga ang pagpanglutos nahitabo gawas lang gyud sa pagka-Kristiyano. Ang pagka-Kristiyano gyud ang sa historya sa tibuok nga kalibutan gikan pa sa una champion gyud ang Kristiyano sa nga ginalutos. Way laing mga pagtuluhan nga ginalutos og maayo. Bisan gani karon daghan pa gyapon ginalutos sa mga lugar nga dili pa akseptado nila ang Christian nga religion. Sa China, sa Myanmar ug sa ubang bahin, ang mabatian nato nga gipamatay ang mga Kristiyano, mga pastor. Gikan pa na sa una. Kay kining pag-antos ingon pa sa usa ka German nga author no nga gipatay sa panahon ni Hitler, si Dietrich Bonhoeffer. Gipatay ni siya ni Hitler. Suffering then is the badge of true discipleship. Ang pag-antos mao nay badge, murag uniform sa usa ka sumusunod ni Ginoong Kristo. Kung tinuod tang sumusunod ni Kristo natay badge mao ng suffering. Gikan pa na sa daan nga testamento ang mga maayo, ang mga righteous, ang mga Diyos nun gaantos gyud ginalutos. Gikan pa sa Genesis 4 nga si Abel ga sakripisyo lang siya sakto pero gipatay sa iyang igsuon. O mahinungdan man siya nakasa sa iyang igsuon. Ingon din sa Mateo 23:35 ingon ni Ginoong Kristo, tungod niini silutan gayud kamo sa inyong pagpamatay sa tanang mga tao nga matarong gikan kay ang Abel hangtod kang Zacarias nga anak ni Barakia nga inyong gipatay didto sa dapit nga gitaliwad-an sa templo o sa halaran sa pagtinuod kamong mga tao niini nga panahon mao ang manubag niining tanan nga mga sala. Sa una pa na ang mga tao sa Dios ginalutos, ginapamatay gikan sa panahon ni Abel hangtod kay Zacarias. A to Z, no? Abel A to Z, Zacarias. Sobra na ginayaguman sa mga nagtindog mumibarog sa pagtuo nila diha kang Kristo. Bisan si Stephen, sa gibato si Stephen tungod sa iyang pagwali sa kamatuoran, maoro man to'y hinungdan nga ginabato siya. Anong ginabato man? Tungod kay di sila kauyon sa ginawali ni Stephen. Ingon ni Stephen sa mga Binuhatan City, 52. Walay propeta ni adtong panahon nga wala nila lutusa. Bisan ang mga nagsulti may tungod sa pag-abot sa matarong nga sulugoon, gipatay usab nila. Ug sa pag-abot din ni Jesus, kamo mao ang nagluib ug mipatay kaniya. Mao nang mga pulong nga nabatian nila gikan sa baba ni Stephen nga sobra pang ilang kasuko kay ingon pa ni Stephen kamo ang hinungdan nga nangamatay ang mga propeta sa una. Ug mao gyud ni ang sa ingon pa
bahin sa history sa mga nagatuo ni Kristo. Hebrehanon 11:36-40 mo ni ang mga bayani sa pagtuo. Basta bayani gani namatay sa ilang pagbarug sa ilang gituan, di ba? Ingon pa nila way bayani ngan buhi, ang bayani ng patay. No? Si Rizal o ang ubang mga bayani namatay tungod sa pagtindog nila sa ilang ideolohiya. Mao sa baning gisulti sa Hebrehanon 11:36-40 hangtod sa 40. Akong basahon, ang uban kanila gibugal-bugalan o gilatos, ug ang uban gipanggapos o gipangpriso, ang uban gibato hangtod nga namatay, ang uban gigabas hangtod naputol, ug ang uban pagayod gipamatay pinaagi sa espada. Ang uban kanila nagbisti na lang og panit sa karnero o kanding. Labihan sila kakabus o gilutos o gipasipan-an sa mga tao. Napugos sila sa pagtago sa kamingawan, sa kabukiran, sa mga langob, sa mga bangag diha sa yuta, apan ang tinuod kining kalibutan dili angay alang kanila. Silang tanan gidayeg tungod sa ilang pagtuo, apan sa ilang panahon wala nila madawat ang gisaad sa Dios kanila. Kay may mas maayo pa nga plano ang Dios alang kanato. Tungod kay gusto niya ang nga kita magkauban kanila kung tumano na niya ang iyang gisaad kanila. Bisan ang mga apostoles o atong tanawon kung unsa ang matang sa kamatayon nga ilang naangkon, hapit tanan sa ila namatay tungod sa pagpanglutos. Usa lang yun ang dili namatay sa pagpanglutos nga mayngon nato nga murag namatay sa normal death, pero nakaagi po siya pagpanglutos. Mo na si Juan the Beloved, John the Beloved. Si Pedro lansang siya nga baliktad ang iyang tiil to sa baba ang ulo niya sa ubos. Daghan sa ila may si Pablo gisunog nga buhi sa Roma. So kini sila mga Diyos nun, mga punuan sa simbahan mo yan. Mo na sila murag sila ang mga original nga mga tumuluo sa iglesia, sa simbahan. Pero wa sila na makuli nga mulikay sila sa kamatayon. Tungod kay giila nila ang pagkabulahan sa paglutos tungod sa pagkinabuhi nga matarong. Ang libro sa mga binuhatan, doon nanay 28 ka kapitulo. 56 ka bisis din ha gibatbat o gimensionar ang pagpanglutos. 56. Sa gingon pa sa usa ka manugsulat nga si Thomas Scott, sa 200 ka tuig nga miagi, ang mga malaot na silag or nasuko gyud sa balaan nga kinabuhi sa mga Kristohanon. Basta kinsa ang nagakinabuhi nga balaan gikasilagan sa mga dautan, sa gikan pa sa una 200 ka tuig. Now, para sa atong panahon karon, wa ta mag-ingon nga kada adlaw gyud ta naay papanglutos nga gina-persecute gyud kita kanunay matag adlaw. Ang ato nang gibatunan dinhi nga kung moabot ang panahon nga dunay mga oposisyon, dunay mo babag or mo lutos kanato tungod sa atong pagtuo, makaangkon kita og mga gina-reject kita tungod sa atong pagka-Kristiyano, born again, gina-insulto kita tungod sa atong pagtuo, ginabugal-bugalan kita. Ay bay, lapas na di ka sa langit, ay bay, sobrang na kakabuutan, hindi na ka magabuak og baso. Sobrang na kakabuutan ron kay di na gyud ka basig mo sobra ka sa imong pagtuo. Nga mao na nga ngay mga pagbugal-bugal og ang question is makita ba ning atong matarong pagkinabuhi ni Hesus Kristo nga
Kana bang dunay pangutana ba nga kung ikaw akusaron karon bilang usa ka Kristohanon, kung pailan ka og kaso ang usa ka sa pagka-Kristohanon, aduna ba'y um, mga ebidensya, igong ebidensya nga makumbiktar ka kung kita akusar nga pagka-Kristohanon. Di ba malimod kay dunay mga ebidensya nga ipapakita nga kita Kristohanon. Pero subo no tungod kay kung atong tan-awon sa kalibutan karon mo ni murag trahedya ni sa mga Kristohanon. Murag jutay na lang o di na to nakita nga may mga tao nga andam mga may mga ginalutos tungod sa ilang pagtuo. Now, wa man ta mangayo og kalisdanan pero kung gikinahanglan nga motindog o mobarog kita sa atong pagtuo, hinaut-unta tungod kay atong ginhigugma ang Ginoo labaw sa tanan. Atong tindugan, dili kita mga tindugan nato aron magpahambog kita nga mas maayo kita sa uban kun dili. Mo nagiingon sa 1 Pedro 3:15 nga andam kamo motubag sa mga nangayo kaninyo sa inyong paglaom o nangutana sa inyong paglaom uban ang pagpaubos o pagka mahadlukon ingong padya with meekness and fear. 1 Pedro 3:15. Pero ang trahedya karon, mo di nato ni makita karon sa mga Kristohanon. Siguro ang usa sa mga rason na tungod kay ang mga Kristohanon uban, mga Kristohanon nagpanago kana bitang di na sila mingle, di na sila mapakihalubilo sa mga dili mga Kristohanon. Ang ilang kauban na karon ay mga Kristohanon lamang sa simbahan. So ang ilang simod, ang ilang tsura na lang sa simbahan kanunay. Kay mura ba sila og nagamungha? Mo na mga mungha, magtutitos bukid sa langom karon mulikay sa kalibutan. Pero di man na maong kinabuhi nga Kristohanon. Naa kita sa kalibutan pero dili kita iya sa kalibutan. Dili kita mulikay sa mga tao kay sa man pagsangyaw sa ila kung ato silang likayan. Dili na to sila mapakitaan sa gugma ni Kristo kung kita dili usa mapakigsanddurot sa mga dili mga Kristohanon. Inuduman nato nga si Kristo nagkaon, nag-inom uban sa mga makasasala, di ba? Nag-inom, nagkaon siya, nakita siya uban sa mga publikano sa mga makasala, gani dili ganahan ang mga Parisiyo o mga religious leaders kaniya. Tungod kay makasasala na si Kristo tungod kay nag-inom o nagkaon uban sa mga makasasala. Gihimo ni Kristo na kadto tungod dili aron pag-compromise sa iyang kinabuhi kay wa may sala si Kristo. Tungod kay nahigugma siya sa mga makasasala, di ba? Mianhi siya dili sa mga maayo, kundi dili sa mga masakiton, dili sa mga tao nga pagtuo nila sila righteous, kundi dili sa mga tao nga mga makasasala. Ikaduha, nga rason nga nung trahedya ni nga di na kita kakita nga may mga Kristohanon nga gilutos tungod kay wa na pud tamuwali sa isakto siguro. Di na tamuwali sa mayong balita, di na tamuwali sa sala. Dili tamuwali sa pulong sa Ginoo kay baluta. Kung iwali na to ang isakto, na daghan di ganahan. Kung atong iwali ang Biblia, daghan ng mga tao nga moingon nga kamura may isakto, kamura maluwas. Nakabati naman siguro may no? Basin mao man kita na sa una nga nasakitan kita sa kamatuoran, kaya ang kamatuoran manggod sakit. Pero di pud kita kaangkon og kaluwasan kung di kita gina-convict sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mo convict na ang balang espiritu gamiton niya ang pulong sa Dios nga konbiktaron kita. Munang di gusto sa tao nga banggit i-mentionar ang sala sa tao. Gusto niya nga pamatian na niya kung unsay iyang gustong pamatian, di ba? So mao na karon ng mga pangwali sa mga pulpito wa ginamensionar usay mga sala.
maghimo lang kag maayong binuhatan bisan dili na gina-emphasize ang paghinulsol sa sala. Unsaon man pagka-appreciate nato sa gugma, pagpasaylo sa kamatayon ni Ginoong Kristo, kung di nato makit-an ang kaitom sa atong kasalanan. Diha lang sa background nga kita makasasala nga atong maapresyar, atong maginangop kita sa gugma o kaluoy usog grasya sa Dios ang gihimo niya sa sa cross. Ikatulo, mauni siguro ang pinaka lawom nga rason tungod kay ang simbahan, ang mga Kristohanon, murag pareha na po sa kalibutan. Wa nay diferensya. Unsa man pag-persecute, unsa man ang paglutos nga pareha naman. Diba? Ninundong ko na sa istorya sa akong amigong pastor sa Leyte. Misulod sila sa usa ka lungsod aron pagsugod sa trabaho, magmisyon. So, ang iyang kamagwang anak nga lalaki, misulod sa eskwelahan kay dito na siya mo eskwela. Pagkahibaw nga siya dili man Katoliko, usa siya ka Kristiyano, usa siya ka Baptist, bugal-bugalan sa mga classmate. So kada uli sa balay gahilak, nagareklamo siyang papa nga, pa ginabugal-bugalan ako pa nga ako mao ko nini mao ako nga muna. So nagproblema siya kay niya nagistorya nako siya. Nga ang pui pastor ang akong anak mao ni problema ginaluto sa eskwelahan, ginabugal-bugalan, ginabuli. Niya tulo ka buwan miagi nakita na pud mi. Niya ko siyang ipangutana so nga kumusta na mi imong anak? Na dako na man ng problema pastor. Wa na siya bugal-bugali. So nga problema man wa na niya bugal-bugali. Wa na bitaw siya bugal-bugali kay barkada na niya noon ang mga bully. Barkada na niya ang mga nagbuli niya sa una. Na mauna ni himtabo karon sa simbahan, daghang mga simbahan imo na nga wa nay kalainan sa paginawi sa kalibutan, mao gani nga unsa man nga pusilon di ka sa kaaway nga kampi man sa kaaway. Si Satanas dili mo pusil, dili siya mo lutos sa mga tao nga kampi na sa iya. Ang iyang lutuson kadtog yung against sa iya, yung supak sa iya. So karon ang pinaka ang sekreto kuno nga dili ka makaanggon og paglutos bilang Kristohanon, yung pa insaon man yung daugon ang dautan kundi i-befriend nimo, no? Amiguhon ko no. So dili na mao ang ginatudlo sa Ginoo. Tungod ba kay amiguhon nato sila in a sense nga amiguhon sila sa ato sa Kristohanon nga pagigugma. Pero dili kita mo compromise, dili kita nga muhimo sa ilang ginahimo nga dautan para lang gyud nga dawaton kita nila. Kay di man namang sulbad sa atong identity. Ang atong identity, kung kinsa kita, unsa kita ka-importante, ang pagtan-aw sa Ginoo, gigugma kita sa Ginoo, wala na makabalhin niya ana. Mao na atong identity. Dili nga ang i-akseptado kita sa tao, akseptado kita sa atong mga barkada, mao na atong identity, dili na mao. Bisan pag unsaon o pagtagad sa tao kanato, unsay trato sa tao sa ato, dili mabalhin ang pagtan-aw sa Ginoo kanato. Nga kita ginagugma sa Dios so walay katapusan, walay kondisyon. Roma 8:38 ug 39, walay makapabalhin sa pagigugma sa Dios kanato, bisan kamatayon. O kung atong barugan ng atong relasyon sa Ginoo, magakalipay kita, ingon pa dinha, magakalipay kamo sa sobrang pagkalipay, kay dako ang inyong ganti sa langit. Dili kita nagakalipay tungod kay nag-antos kita. Dili sa tumoy sa atong pag-antos, sa baylo sa atong pag-antos. Ingon pa dinha, kamo worthy, sarang o angayan, worthy to suffer with Christ. Mao man ato no nga kita naka-identify kita sa kay Kristo. Kini nga kalipay dili ni ma-explain nga kalipay, dili matukib sa baba sa tao.
Diha sa mga binuhatan 5:49 mao ni ang kalipay nga gipadayag sa mga dintutunan sa giluto sila. Mihawa didto nga malipayon ang mga apostoles tungod kay gihatagan sila sa Dios og pribilehiyo nga mag-antos alang sa ngalan ni Jesus. Pribilehiyo ang ilang pagtan-aw nga gaantos sila sa ngalan ni Jesus. Dili sila nalipay kay wala sila ginalutos. Nalipay sila dili sa kasakit sa paglutos, dili man sila mga uh, mura bag manyakis nga nalipay kung sakitan, dili ingon ana kun dili gitan-aw nila ang pribilehiyo nga kit sila naa sa panig, naa sa lugar nga api sila ni Ginoong Kristo. Pribilehiyo nga mag-antos alang sa ngalan ni Ginoong Kristo. Sa akong pagtapos nining tong pagtuon, natun-an nato sa unang pagkabulahan ang bulahan ang wala-wala gyud tubangan sa Ginoo. Unya nagakasubo tungod sa iyang pagkamakasasala. Unya nagpailawom o nagpasakop sa Ginoo, nagpapanubsanon, ginagutom, ginauhaw sa pagkamatarong. Unya nakaangkon siya o kabulusgan sa iyang kagutom o kauhaw diyan sa Ginoo sa pagkamatarong. Mahibaw bulahan siya nga maluluyon, bulahan siya nga putli iyang kasing-kasing, limpyo ang iyang kasing-kasing. Bulahan siya nga siya po peacemaker, nagpatunhay sa kalinaw. O dinhi sa katapusang ang sa atong spiritual progression sa pagkabulahan. Bulahan ang ginalutos. Mauni nga bisan ug unsay kalisod ang nahaguman sa usa ka Kristohanon kung iya gyud gibatunan ang kadako sa ganti, kadako sa himaya kuna siya ni Kristo, dili niya iksapayan nga bisan lutuson iyang kinabuhi. Magpadayon. Dili siya naluwas sa paglutos, tungod kay nag-antos sa paglutos, dili. Giluwas siya ug kahibalo siya nga ang iyang pribilehiyo, ang iyang kahimutangan, ang iyang sitwasyon, mas bililhon pa kaysa unsa dinhi sa kalibutan, di niya igabahilo. Munang mo tindyog siya, mubarog siya sa iyang relasyon sa Ginoo, bisan pag unsay may tabo. Sa istorya pa ni Rockefeller, kani si Rockefeller, mao na ang kanhing vice presidente sa Amerika nga milyonaryo or bilyonaryo. Sa dihang namatay siya, gipangutana ang mga journalist na mutana kung unsa gyud ang kadako ang katigayunan ni Rockefeller. Unsa gyud ang iyang pagkadato. Unya gipangutana sa journalist ang usa na murag nakahibalo sa katigayunan ni Rockefeller, yung sa nga pila man gyud unsa man gyud kadako nga mga katigayunan nga gibilin ni Rockefeller sa namatay siya. Unya gitutukan siya sa tao yung sa ang tanan nga katigayunan ni Rockefeller gibilin niya tanan, wa niya nadasa. He left it all. Bisan kung unsa kadako nga katigayunan, man may babawon sa lubnganan. Bisan unsa kadako sa imong yuta, libo-libo ka hektarya, ang imong gikinahanglan kana namang gamay nga luna nga di nilubong kita, di ba? Bisan pag unsa kadako ang atong kwarta nga gipundo sa bangko, kung dadon nato na sa lubnganan nato, murag ato ra po nang iuban sa pagkadunot kay kanang kwarta madunot na. Doon na bitaw istorya dito sa China nga ang iyang kwarta wa niya gibutang sa bangko, gibutang niya sa kanabang sudlanan, kanabang taro, di ba, tinkan, no? Taro, murag Milo nga taro, di pud masunong kay taro man. Yan ibutang dito, ipaslak niya yung kwarta. Wa niya nibalaan. Pila ka tuig niyang tipon, dako kayong kantidad sa kwarta. Pag discovery pa niya, ang kwarta niya, gipangaon sa kanabitang silverfish,
Ambot mo sa tawagan na sa Cebuano kanang silverfish na yung mga mananap bitaw nga kanang silver ang color gikutkot di na magamit. We will leave it all, no? So nautunta mga igsuon mga galaan nga mauni ang mo magpabilin nga hagit sa atong kasing-kasing o kadasig sa atong kasing-kasing. Kung naa na kita ni Kristo, dili na nato ibaylo si Kristo sa kinabuhi. Nautunta nga makaingon kamo niya na amen. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong ini nga udto. Unta Ginoo imong pulong magpabilin sa mong kasing-kasing, especially ni among serye sa pagkabulahan, diabetitudes. Nautunta Ginoo nga kini mahisilsel sa mga kasing-kasing, magpabilin na magadasig kanamo sa among mga kaigalaan, mga kaigsuonan. Diha Ginoo sa Davao City Jail. Sa ilang kahimtangan Ginoo, di man ko ka batsyag sa ilang kahimtangan, pero ikaw Ginoo makabatsyag, ikaw Ginoo nagaingon nga ikaw maghatag og kagawasan sa mga nabilanggo o kanang kagawasan nga espirituhanon o natunta Ginoo nga ang tinuod nga kagawasan ilang naangkon tanan sa pag-ila, sa pag-angkon, sa pagtuo ni Ginoong Kristo. Nga Ginoo manluluwas og wala dili na nila ikabaylo kini bisan sa unsa dinhi sa kalibutan. Bisan unsay dangatan pa. Tabangi kami Ginoo tungod kay dili namon imahimo sa among kaugalingong kusog, pinaagi lang lamang sa imong grasya. Kini ang giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga Ginoo manluluwas. Amen.